For today's video guys, ayan, a day of my life, sakay na pod mi og motor, kauban akong partner, padulong na pod mi sa among tindahan. Diri sa Corheso, mamaligya na pod mi, bisag ulan. Ayan, sumauni ang among dalan, gikan biaw, padulong sa tindahan, gikan biaw, padulong sa Digos. Moni ang atong agihan, padulong dito sa syudad. Maong amo na lang yun di motor kay murag layo yun bisag unsaon ni munigdagan maabtan ka ugma. Ayan guys, mo lang ni ang among dalan bigado pero ang among tapad kuan rapod kanang hapsay og mao ni atong dalan daghag tubig basta ulan. Padulong na pod mi og palengke. Diri dapita mao ni ang gym sa biaw. Ayan daghan og mariki sa kilid-kilid. Ana naisakyanan maingana ra pud tapuhon mamalita og sakyanan. Nga duwa ang ligid. Wa man tay lain i-content maong kami na lang duha nagmotor-motor padulong tindahan diring dapita kalubinhan og duol nami sa Nakayama maong kusog among dagan kay adlaw naman mi nangadtog tindahan ang estudyante mas nauna pa sa amoa. Maong wadwad pa bisa tindira ka basta nagabantay kag tindahan o tag-iya ka sa tindahan bisag ugto na magpinaspasay jud kay maning kamot magdakop sa piso-piso mao lagi ni kanang dugay kay tamang mata maong bisag gitulog pa ka hala biraha imong mata. Adto og tubig og kaligo aron makapamaligya. Ayan duol na jud mi diri dapit sa Nakayama og diri na lang pod mi kutob sa amo ang pagbidyo kay basig mahulog ang tigbidyo. Og way lain kundi ako. Ayan mao ni ang Nakayama building sa una nga karon giabandonan na tungod kay wala na namaligya. Ayan paliko na padulong nami duol na jud mi sa Digos. Bye bye, salamat sa pagtanaw.